Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy o Lola Hubad, mayang hapon diyan ninyo mga idol, palihog. Taguan nilang ko sa pangalang Janine. Sa nag-grade 11 ko, nasulayan ko ang tanan mga idol. Kaya ang akong mama, gatrabaho man sa Turil. O kami rang duha sa kong manghod ang kasagarang mabilin sa balay. Aron inyong masabdan, ingon ini mga idol. Hala, mananaw daw migsini nilang Cloyd ug Dodong. Saan ko magkapaglakaw ini ha? Bantay pare na ba kayo ning akong manghod? Ah, husto. Ibilin ko niya ang akong cellphone. Aron malingaw siya. Asa man day ka mo adto te? Naami, himuong project sa akong mga classmates. Pag sure oy. Ingna lang good na mulaag ka. O sige, mulaag ko. Isumbong ta kang mama. Gara gani din ha. Palaag ka good ko. Ibilin ko man bitaw nimo akong cellphone. Atek. Lagi, ibilin ako nimo akong cellphone. Pero ayaw pagsaba kang mama ha. Nga nilaag ko. Sige. Kuya Totoy og Lola Hubag, awayon gud mi aning akong manghod. Kay dili man ni siya masugo gud. Pero niadtong higayuna, ako siyang gibiyaan para makalaag ko o gibilin ko niya ang ako ang cellphone. Para lang dili siya mosumbong kang mama. Nananaw miya tog sine sa kong mga barkada mga idol, si Cloyd ug Dodong. Pero sa ilang duha, si Dodong gyud ang akong close. O gani, nagkauyab man ni mga idol. Nabuhat ko ni, loyo sa kaistrikto sa akong amahan. Tinuod ka dyan? Kita na? O lagi, kita na. Yes. Uyab bagyo ta dyan. Kaabtik pa, oy. Sa bukid dugayan ko. Kapiliyo nilang yun ni mo. Kumusta man ang pag-eskwela, mga anak? Okay naman, ma. Ikaw, Mary. Okay rapod kaayo ma. Hidub-dubi ka duday ha. Wala sa gyoy mag-uyab-uyab ninyo. Bitras ka eskwela po mo. Bawal mag-uyab-uyab. Kasabot, Janine. Ha? O lagi pa. Sorry, Jud pa. Kay uyab namin ni Dudong. Bantay bitaw ha. Kuya Totoy og Lola Hubag, nag-uyab-uyab kog patago tungod ni Papa, kay istrikto kaayo siya. Tuon man, human kusog ta si Dodong, saka pa nako nadungog ang mga istorya, nga cheater di ay siya. Classmate man gud ni mga idol. Hoy, uyab mong dudong no ha. Marites jud kang bayuta ka. Maritas ka diha. Bisang klaro kayo nga may relasyon mo. Unya, sa may problema kung kami ni Dudong. Wa ka masayod, nga cheater man si Dudong. Kadag ka nag-iuyab anak diri sa atong eskwelahan. Pwede ba? Ayaw daote ang tao nga akong gimahal. Daot ka dyan. Ingnan noon nga daot na ng imong uyab. Kay daghan nag-uyab. Playboy na, palakiro. Pagbantay lang yun, basin igo ra kang tilawan anak. Pagkahuman, i-junk na dayon. Unsa? Kuya Totoy og Lola Hubag, na-hurt yun ko sa akong mga nadungog. Og tuod man, cheater yun ay si Dodong. Hinungdan nga ako siyang gibulagan mga idol. Og nakauyab na pud ko og lain. Si Prang Prang, nga taga Kapalong. Gibati ko konsensya mga idol. Kay loyal kayo na ako si Prang Prang. Kabalo kong masakitan gyud siya. Kung iyang masayran, nga close gihapon mi ni Dodong. Mura man gud gihapon mi kuyab mga idol. Kay sa eskwelahan, mukis man gihapon na siya sa kuha. Bisan naa na siya'y laing GF. Baliwala ra ni nako. Pero makonsensya ko para sa kong boyfriend mga idol.
og isa ka gabi ana. Gisundo ko ni Dodong o gidala sa ilahang balay. Magunsa ta diri sa inyo? Magsulti lagot ta. Magsulti? Unya diri gyud ta magsulti sa imong kwarto? Bitaw dyan. Gibigaw na kay kunimo ba? Anak tabi. Unsa? Nakalimot ka nga na kay uyab? Og ako may boyfriend pod? Dili mabitaw ta magsaba nila. Dili ko. Sige na lagi. Matud ko dili ko. Okay, sorry. Pasensya na. Gibigaw lang yung kunimo dyan. May mga uyab na tadong. Undangon na nato ni. Kuya Totoy, og lulahubag. Galikay gyud ko. Mintras kaya. Kay si Dodong. Maayo kay siyang muhangyo, mga idol. Daghan kaing salamat sa inyong pagtagad ning akong story. And please, pa-shoutout na lang pod kay Orly and Cloyd Magalso. Dari na lang kutob ug maghulat ko ang inyong letter sender, Janine. Maing hapon sa toang letter sender si Janine. Maing hapon. Maadjong hapon nimo din ha, Kuya Totoy. Og nimo pud my loves, Agusa. Og nimo pud diha loves, happy birthday nimo ron. May 23, happy birthday. Nahala rin na ta ni Inday Janine. Ang pagsupak sa ginikanan, di gid na maayo day. Yaw-yawan kasi mong ginikanan gumikan kay una, nagkamali ka. Nakigibuhat ka di maayo. Wa sila kauyon mo nang gimaymayan ka. Kasab-an ka para magmature ka. Pero wala nagpasabot nga ang pagpangasaba sa usa ka inahan, wa na sila'y gugma kanimo. Kana nagpasabot nga gidisiplina ka, gipangga ka para pag-abot sa panahon nga modako ka, nakasasaktong agianan ba? Nakasatulid nga agianan, di ba la? Yes, kanang pag-inistrikto sa mga ginikanan day para ra pud na sa mga anak. Although wala pa na nimo nasabtan karon day, it's because linghod pa ang imuhang panghuna-huna. Pero puhon day, kung ikaw na pud mahimong ginikanan day, masayra nimo kung anong istrikto ang mga ginikanan. Unsay purpose magsigig yaw-yaw ang mga ginikanan? Magsigig remind ang mama magpapa nga ayaw sa kung mahimo ayaw sa pag-uyab-uyab. Unsa may purpose ana? Para ikaw makafocus sa imong studies, para ikaw makabuot nimo kung unsa to imong mga gihandom sa imong kinabuhi. Ma-enjoy nimo ang imong pagkadalaga, basin mo ingon na pud kadiha day utro mo po din is lulahubag mga saba man po day mura magsimama murag si papa. Ginikanan man pugog ko day ug naa po ko'y anak day nga parehas nimong edad. So doble in taon ang fear sa ginikanan kung babae ang iyahang anak. Kay siyempre, once nga maguyab-uyab na, dako gyud nag-chance nga mabuntis. Maupo na imong mga ginikanan day nga ilaha kang gibawalan aron nga madikay ka aning buntis-buntis. Og hinaot day nga dili na nimo lainon sa pagsabot. Kay para gyapon na sa imuha day, concern imuhang mga ginikanan sa imuha. Kay dili lalim mahimong inahanday. Sa pagbuntis pa lang pila ka buwan, first trimester, suka-suka ka diha, dili nimo masabot ang imuhang bation. Unya kung layasan pag yung kas imuhang uyab day kay di pa siya ready. Nah, musamot. Mahimo kang pabigat sa imuhang parents. Og inig panganak day. Inig labor ni mo day. Pirting sakita. Bisan pag panawgon ni mo tanang santos diha day. Sakit gyud kaayo. Diha gyud ka makaingon nga, uy, dili man day basta-basta manganak ang imong isa ka tiil tos kamatayon gaungaw sa kamatayon. May magma-share na nimo imuhang pain nga bation inig labor o inig panganak nimo. Dili ra bagyod solo na nimo tanan. May lang kung kwartahan ka kay pwede kang manganak nga dili nimo ma-feel ang pain. Kay mag-painless ka. Kana kung naa kay kwarta. Kung pwede lang dili kasab-an gud, kung pwede lang dili bunalan, kung pwede lang dili kusion og hinay. Anong di ban? Sakit pod sa ginikanan nga mangusi, mamunal mga saba. Di sila gusto na kay masakitan ang bata pero kung magsige naman lagud nga pasagdahan, dili pod makat-on ang bata. Sampol na siya gibuhat nga di maayo. Kaya wa man siya kabalo, gisultihan ka. Ikaduhang higayon gibuhat gyapon ninyo, nimo gikasab-an ka. Kana nagpasabot nga gusto niyang matulid ka, wa kanya pasagdahi. Kanang uyab-uyab, dapat ipadaplin sa na. Dili tinud-on, crush, way problema, pero mag-uyab-uyab na, wala na, diyan na gid na magsugod ang krimen.
Guba gyud ang imuhang kaugmaon na ilabi na makatunong kag lalaking turibagbag. Makatunong kag lalaking ang apas kay makatilaw lang. Makatunong kag lalaki nga bisyo pa imo. Matintal ka ba? Maapil ka ba? Madamay ka. Guba imong pag-eskwela. Di ba la? Mao gyud ay sakto gyud ka itong giingon ni Kuya Totoy. Ang kanang uyab-uyab dili sa kay na tinudon. Ug kung mahimo ayaw lang sa gyud pag uyab-uyab. Focus sa kadiha sa imuhang goal ba. Crush okay ra. Inspirasyon pwede ra. Unya parehas anang bad influence imuhang uyab day magsige maghangyo og ana-ana. Aw dili na gani day na nimo uyab kay imuhan namang gibuwagan. So aron makalikay ka ana niya day, ayo na pagkuyog-kuyog sa iya day. May ra sa mga panahon nga makabalibad ka. Sakto to imong gibuhat ni balibad ka niya. Pero what if gamitan ka niya og kusog unya madala na ka? So unsay mahitabo? Minuto ra ng kalipay imuhang bation diha tungod sa ana-ana unya ang kapalit ana day kung mabuntis day. Dili lalim. Usbo na ko gikan pa lang sa imong pagbuntis labi na sa imong pagpanganak nga perting sakita. Guntingon para diha imuhang kuan. Nya inigtahi lami lagi kayo inigtahi. May lang kung nay anesthesia nya gwa kay way budget. Antos yugas kasakit. So kami ni Kuya Totoy inday janin ang hinaot nga makalampos ka sa imuhang pagtuon. Paningkamot day para sa imuhang future nga makatabang-tabang pud ka sa imuhang family. Although dili ko ka obligado gud, isip buutan lang nga anak nga in return ka sa imuhang parents nga madala nimo sila mapasuroy aning maong mga lugar, palitan nimo anang mga butang nga wa intaw nila makuha tungod sa kapait sa panahon kat mga inaana day ba. Grade 11 naman ka karon o hapit na grade 12 na ka nya college na dayon, di naman lang na nimo mabantayan day basta kung mahimo ayaw sa gyud unahan ng uyab-uyab. Salamat sa imong pagpadag suwat Janine. Daghang salamat Inday Janine sa pag-share ning imong story. Ikaw pa diha my loves kung nakay suliran sa kinabuhi sa gugmaon sa manang klases suliran, i-PM lamang ko Lola Hubag Love Radio Davao. Ay kabalaka kay mangalyas raka. Ilabi na kung sensitive ang imuhang story. Kabisyo, pwede ka mo follow, subscribe ug like sa tuwang social media accounts Love Radio Davao, Lola Hubag Love Radio ug Kuya Totoy Love Radio. Ako si Kuya Totoy Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always.